Kita ka mo. Gabang. Kita ka mo guys sa gabang. Na! Ito na tawa. Yakat kau giya. Ano ba guys? Kaya alam ba na? Napisan yun at sa maraya kayo po na umuwi. Napisan at sa mga ay kumako sa mga rayaw-rayaw. Laila, nalurong na. Wala. Hindi. Ha? Hindi. Ah! Yakat kau giya. Yakat. Mga pami. Uy, giya. Mapurong na kau giya. Uy, giya. Naka-live kau giya. Ikaw na! Ako, Jumila! Yakat. Tekla. Giya, ukat mo. Na, nagulo na yun. Yaksinan pa ako! Lailay sa'yo mga makakatawa yan. Ay, may color. Iring ka. Down ni Tekla. Lailay sa giya. Nagumundok na. Mas nagpinagdabi na no slide niya. Live ko wala. Baka Younger! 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 Lang! Lang! Laila! Laila! Younger! Andyan na ka! kamo ini may welcome live na kuan ko aram. Live ko. Away na lang! Nga pula-pula! Clown! Kalabubo! La! Astagi.
Adto, kasi turong. Kasi Asang meron lang. Di ako kinita. Ben, hindi ka makadunga. Stuck pero lang. Ay. Ay, na sila. Coffee kayo nulaw. Di daw kadungan nila. Di ka mo kadungan nita. Wait, kanda ko. Baka nakamute kami doon. Ay, may tarangan. Ikaw, bisa. Kapatod din na kayo sa tama, Ano mo lang? Kita na iba. Why? Nakakuha. Ako ay ni Mang Nara. Kiss tita Dayang, kiss tita. No, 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 no. Outside, outside. Ay, iwan. Like. No, no, don't touch, please. Patut sa ako pang piyayaw. Kailan iya. Marunungan ka nila? Okay. Galing kayong bayaw? Ang sabi. Wala na kapima. Kadunguhan nyo na ka! Invite mo doy ka kapima. Pems. Ay, Pem. Dito ko kay Kwan, kan upay.
Ay! Tagaw na ba yung kikita ka tas? Kamal niya. Tipos ka mga kita nun. Grabe na pa. Hello mga 4 million viewers. Mayroon ka. Karina ka mo palamba na. Talipaw lang ba na? Wait. Live. 6 na 6. 6,000 na view. 6,000 view. OA. Kahit masaya ng karo ko. Nagayas es ng dapi ini. Na tekla. Nag-ayas-ayas na yung mga tao ini. Ito na.